everyone. Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Ay, asa man ta ini, ma'am? Wa pa ko mahibaw. Ay, Leng. Uy, nakunsam ka diya. Ay, ma'am, may kigitugta na ka ni Doc Joseph nga mulakaw. Dili ko mahimong mulakaw nga ako ra. Kinahanglan nga naa mo og magsakyanan ko. Dili sab siya musugot nga ako ang mo drive kay wa ko lisensya. Ay, sige, ma'am. Ay, magtuyok-tuyok lang ta din sa syudad, ma'am. Kay kadiyot sa good ma'am. Oy, unsa man gitumong na to ining atong suroy ron ma'am. Wa ta manuroy. Mangita tas akong anak nga gikidnap. Unsa? Ay, kakuyo ko na ining atong lakaw, ma'am Doreen, ha? Ay, mangita, detag sa aming just kidnapper ini. Santissima, dili ka kay kita ang makidnap ini Ay, ma'am. bitaw. Wa sila makailan ninyo. Posible nga ako lang ang ilang nailan ug ilang nakitaan sa adlaw nga gikidnap nila ang akong anak. Mawan bitang kiusab ko ning akong buhok. Tungod kay nakasiguro ko nga taas ang akong buhok sa dihang nakidnap ang akong anak. Ay, nagkurog naman noon ng akong kamot nga nag-drive. Ay! Saba diha loy ay kurog-kurog diha. Mabangga ta ng kalaki mo. Unsa man ka? Tiguang nakabayot pa gyud. Ay! Ay, ate na nokon. Hanganan ko magbayot. Ayaw na mo sabi paglalis. Gusto na mo ni anak. Ay, Ayaw mo kapalaka. Dili sila magkabantay nato. Pero ma'am, unsaon masab nimo sa pagkailas mga kidnapper nga na-amnesia ka man? Mamasin ko. Nga doon ako'y pahinumduman kung maabot na ko sa lugar nga ako nang natumban. ay, uyap. Asa magyuta ini? Mamaligtas carnival. Ay, anong adto magyuta sa karnival? Tungod kay dito ko no kidnapa ang akong anak. Diin ako ang kauban. Unsa? Hello? Andam na nga ako mga tao. Yes. Ayaw ka bala ka. Mao gihapon ang atong buhaton. May switch lang gihapon og sakyanan. Sige. Okay. Sa samang dapit. Karong alas 5 sa hapon. Sige. Bye. Si Mr. X bang nanawag? Oh, sila gihapon. O adto gihapon sila mag-abot sa karnival. Dili ka sila mapulilyaso? Ikaw ba't nakanangay kayon nga ato sila mag-abot dito sa karnival? Huwag magtuo nga may kontrabando sa dulo sa karnival. Kay kalingawan kini og daghang tao. Gawas pa, simple lang ang ilang buhaton. Magbaylo ra sila og sakyanan. Ikaw? Pero ako, mas maayo nga makausa lang kahikayon nga mag-abot ang imong mga tao sa usa ka lugar. Ayaw ka bala ka. Kontrolado ko, kalkulado ang tanan. Ayaw na lang pag-apil-apil sa ko mga plano ni ka. Pagpagguhapara ang imong trabaho sa kong kinabuhi. Okay. Suggestions naman ko po ng ako. Saling lang na ako. Poldo! Poldo! Boss! Andam lang sa kanan, boss. Ingon man mga tao nga muuban ako. Oh, mao na ako ganahan ni mo, Poldo. Kay alerto ka sa tanang higayon. Sige, nahibaw ka na kung unsa mong urasa mang lakaw paingon sa karnival. Nahibaw, boss. Musayo may gikan karon aron dili jud mi masundan. Very good. Ayaw ka palpak, ha? Boss, asa man ako dadon ang mga butang, boss? Ilahos kini dinhi sa bahay. Sige, lakaw na mo.
doon na lang tas carnival, Ma'am Dorina. Maayo. Ngano ka nino, gikulbaan man ko, ma'am. Nganong gikulbaan man ka, Nanglingling? Ay, unsa ka kung doon na sila yung bata nga kidnapon karon no? Unya, kita ang makakita. O mas maayo. Aron makatabang kita. Wala si ma'am, Ay, ay. dili na maayo, ma'am. Ay, kay harwa man tayo armas, ma'am. Gusto lang kong makakita sa itsura sa posibleng mga kidnapper. Ha? Gusto ko makakita bisan usa lang nila. Ay, kakuyawan ang imong ambition, Ma'am Dorina, oy. Ani lang una ta din sa sul sa sakyanan, Noy Luloy. Hala no, mura masabta inig mga secret agents. Kurog na ba yung tuhod kong sugod? Musaon na lang kung mataymingan ta. Okay, sige, Noy. Lugar lang diya sa parkingan. Daghan na mga tao sa karnival. Dinila mo, ha? Ha? Oy, time out. Ma'am. Aguroy. Tuwan na, pisirik ng kuwas. Dali. Alay, oy! Tawgan na ko si Doc. Ay, oo, dali ah. Kasi nga, maunsa na yung asawa. Si Nanglingling man eh. Hello, Nanglingling. Dok, tabang taon, Dok. Kung na may mahibaw sa mong buhaton ni Loloy diri, Dok. Nga naman. May daotang bang nahitabo diha? Dok, ni ami karon sa carnival kay makikanhi man gis Ma'am Dorina. Usa? Hayan man siya karon. Ay, maumang gani. Tuan na, misod na sa carnival. Gibilin man ming duas Loloy sa auto, oy. Sundin ninyo siya. Ay ni siya pasagdi. Oo, Dok. Paabot ako niyo diha. Pangandam niya mo ha. Importante nga mulang pusta sa atong misyon karon. Sayo rumang gyapon na itong misyon. Sayo ra. Dili lagi ta mo kumpiyansa. Kay tingalig ining higayuna. Doon na nakareport sa atong kalihukan. Kinahanglang andam ta kanunay sa mga emergency. Oh, di ano ta? Hay naman. Hay magsakinan nga itong bailuan. Wa pa. May lain nakapark sa iyang parkinganan. Loy! Dali, oy! Lakaw na! Apasa na tos, ma'am! Ay, kay una, oy, kay magsiyan una ko. Inahangan na nawag na sa doktor. Ha, pagdali! Ay, kapuyag yun di mo, Loy, ay! Naglalis pa ng duha nga sakay sa auto. Diha lang mo ha. Magsiyas ako. Okay. Ay, basi nagsiyan to si Mamoy, kay sunod dito. Ay, kapoy yun di mo, itapulan yun di mo, oy! Ay, aray! Agay! Pagtanaw sab kuno sa dandong kung wa ba kay tiguwa nga ikasugat. Maldita tiguwa nga. Naguna-una pa yun ako paingon sa CR. Kadaghan na sa mga bata din sa sud sa karnival. Manantag dili ni sila pasagdan sila mga ginikanan. Dinhid ay mawa ang among anak. Tan-awon ko ang tanang tao sa palibot. Kung doon ay kadudahan og lihok, ako kinasikitan. Oh, kanang lalaki. Nagsigi siya tanaw sa usa ka batang babae na naglingkod sa kilid sa duwanan. Sikitan ko siya. Kung iya ka kining signiton ang bata, bahala nagpagkagubot. Layugon ko gid siya. Day, dali na. Kisampit niya ang batang babae. Iya day kining anak. Mubiya ko inindapita sa karnival. Ganong kalit man nakaununa si Dorina nga moadto sa karnival. Doon na nakasay na hinumduman. Kinahanglan makaabot kayong ko dito sa labing daling panahon. Kung makahinumdum siya bisan gamay sa kagahapon, kinahanglan na ako sa iyang dula. Ay, pagkapalaihi sa nako eh. Kalagot biya. Ay, salamat. Nakahungaw yun. Balik ako sa sikanan eh.
Oy, unsa bay? Paghinay! Sorry. Salome? Salome? Kisangpit ko nimok Salome? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!